radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Responsable ang pagbalita, pagkain nga ipalagnan. Magasig pero sigurado, aksyon na may lalapag palanggan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Namon pamilya, kaglabi na gid nga hindi ka namon kadugo. Pero nga ang sa panahon nga wala kami sang makaon, ginahatagan mo kami sang pagkaon. Kag sa tinion nga nagamasakit kami, imo kami ginabuligan. Tungod di ako magabatas magtulog. Ngang iba nagakaon, samtang kamo gutom. Ha? Kag masakit para sa akon, nga may mapatay tungod wala magkainom sang bulong, tungod sa kapigadon. Pinasahi ka nga klase sang tao. Ihambal lang kung ano ang mahimo namon para makabalos kami sang kaayo mo sa amon. Isa lang ang ginapangabay ko sa inyo. Kung mapatay ako, kang matabuan nga ara ka mo, idiyahin lang ninyo nga mapalubong ang bangkay ko. Tandai lang ninyo ang akong ngalan. Jack Balaan. Jack Balaan, Biradur, na tao sa kalibutan na may pinasahi nga katuyuan sa katawhan. Dapat balas siya kauptan o kung kaluyan. Jack Balaan, Biradur, dere sa inyo palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod Aksyon Radio. Ang alpha at beta nutrients sa mangosteen ay
sa matahom nga kasugpon sa ngatong sugilanon. Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Patay na si Lucille, pero kadako pa sa tusang kulang niya sa akon sang arkila niya sa balay ko. Pero okay na lang na Daguro ko na lang to iya sa iya. Ay, gani man chay tilay. Kita mo man ang sitwasyon nila. Miserable ka ayo. Ay, ti! May maarkila niya subong sa bag-o ko nga bag-o nga manog arkila dira. Ha? Oo. Kag ipa-repair ko ina. Kay masaylo na dayon ang bag-o nga maarkila. Ay, amo bala? Ay, ti harap mo na ka-star ang bata ni Lucille. Halin sa iya, Nakakasarang na siya magbayad sa arkidahaw. Ay, chay tilay. Yun siya. Harap na sa sulod. Kantuan ko siya. Kagpalayason ko siya. Ha? Ura mismo. Kay ipakayo ko na iyang balay. Ha? Ay, din gali siya ma-star. Ay, ang bote iya sa iya kung diin. Hindi ko na iya problema. Kwarta iyang napangita ko. Manug orkila. Nga sarang makabaya dayon. Ay, magkaluluoy man ang bata. Wala siya staran chay. Kwarta gani ang pangita ko. Hindi iya kaluoy. O, sige, Minda. Kantuan ko siya. Ay, ti, paano mo lang siya man? Ay, sos, Kung naluoy ka, gudi, dito mo siya pa-istaron sa inyo balay, Ha? Hindi ba nga sa'yo mo naluoy ka? Kung di dalon mo siya kag pa-istaron dito sa inyo, anak ka. Oy, Jack! Himusa ng binagtong nyo, ha? Kay kinahanglan ko yung balay ko! Oh, kinuo ko. Naiminda, habalit siya tilay. Pagbalik niya di kuno, kinaglan wala na kundi kag mga gamit namon. Kaya kung ari ba kuno, ipangaboy niya sa gwa. Ay, Diyos ko sige. Ako tato sa balay ang mga gamit ninyo. Nay, Sige na, Jack. Dito na dala sa balay. Kaya balon ko si Tay mo paloy, nga dito ka anay maestar sa amon. Naiminda, salamat kita. Sige na. Ako ta na, Jack. Pero Minda, nagaginutok ta gani dis balayo. Tanong pala sitwasyon ta ho. Galigid lang gani ta diya sa salas kay way tayo kwarto ho. Kayong tatlo tayo kabatang ginapasulabit ta. Kay ti dalag ko na nangadaan yan duwa ta kabata nga babayi. Kay kasuplado pa sa magulang tayo nga bata nga si Pilo. Basig na kung suyaan niya na si Jack ho. Kung dili na mag-star sa balay. Ako nang kaning bahala magambal sa mga bata tapaloy. Hindi ka magproblema. Ang importante nga sugot ka nga diri lang anay maistar sa aton si Jack. Ay, Mindaw, ako Mapisan nga bata si Jack. Makabulig siya sa lubrahon di sa sulod sa balay paloy, Pero kuwan yan. Ay, sige na bala. Maluoy man ta sa bata paloy. Wala siya sang katuan. Alangan man nga sa karin siya magtulog kag magpakalimos para makakaon. Ay, Diyos ko. Nga sa kadamos ang tao di sa lugar ta. Ikaw pa yung naamiga ni Lucille, ma? Ay, ha? Tanawa na, kung di ikaw yung naglukto sa laguron. Ay, paloy, ginakonsensya ako. Hindi ko mabatas nga pabayaan si Jack. Sige na, bala, paloy. Sige na. Kaysa di mo na sa patulugon, sa tungata, Nangyari man. Siyempre dito sa kusina, Sa ginabutangan tablas ang dalag ko nga drum nga ginabutangan tas ang tubig. Ipasaylo ko siya ang mga drum kag dito ko siya patulugon. bahala ka da. Siya pa sa iluwas ang drama. Basi kung ako naman bala. Siya!
Ay, salamat gid Patoyang. Salamat gid ah. Oo na. Ay, Ano ka dahalom sa pagginawa mo ha? di magdalom nga. Maduga nga naman ang bata tadi. Sa laguro naman. Sige lang bala. Pila mo na ng kaon ni Jackman. Gamay mo lang gani. Pero supot. Mm. Sige na, malakat na ko kay may obra pa kuya. Sige, sige. Halong paloy. Diri ka naglimistar sa amon, Jack. Oo, Pino. Naluoy sa akong sinay Minda kay wala ko istaran. Naluis na si mo. Pero wala siya naluoy kay tatay. Ha? Oo. Dugang ka naman nga pala kanon, tatay. Damo kapag guro magkaunay, no? Ano? Dutay lang ko yung magkaon, Pilo. Yutay, guro bilang sa kalbiro. Pilo? Hoy, Jack. Total, ari ka nagiman diri sa balay. Kagpala kanon ka na dinamon. Bulig ka di sa kumbra. Oo mabuligid ko ya. Ang tanang ngulubrahon ko. Kausalo, ha? Hindi ka wala. Oo Nugay ka tinamad, ha? Kag hindi ka manugid ka nanay sa ginahambal ko sa imo, ha? Manugid ka ganay. Kastiguhon ta. Pilo?
Hindi kasi ginambal ko si mo, Jack, wala. Kensindi, Pilo. Kag basi ko hindi ka magpati ang kabalo ko mga stigo. Gapati ka, wala. Gapati, Pilo. Ari ay. Distingan ko si mo? Gusto mo? Ha? Titingan ko? Hindi lang, Pilo. Hindi lang. Eh, ga-practice kami ng taekwondo sa eskwelahan. Distingan ko bala si mo. Hindi talaga pag-iguon. Palapit ibla. Hindi lang, Pilo. Gago. Tuglahog lang. Uyat at ka sa ulo. Pilo? Pag uyat siyang ko kakamot sa ulo mo, tuhurong ko dayon ang ulo mo. Pareho si... Pilo! Ay, Oy, Pilo, ano na? ay si nanay. Nay? Ano na, ha? Ginawiyatan mo ulo ni Jack? Kag ginahana mo nga tuhuron, ha? Kuwan na ginahantudlaan ko si Jack sa taekwondo. Para kung kakita siya kontra, makabato siya. Amo bala. Oo. Ay nga, mangita ka kontra Jack, ha? Hindi na ya. Sige, Jack, Kung may timpo ka, tudluan ta ka. Ha? Hindi na, Pilo. Kag Pilo, ikaw, ha? Nay? Hindi mo pag-awayon si Jack, ha? Kaluoy bala sa iya. Diri lang siya sa aton. Kay kung sa pilakadlaw nga, kabalo ni siya mangita sang kwarta, magkabulig man siya sa aton. Ate, una Migo ko niya si Jack. Ate, maayo. Maayo, gid. Nay Minda, hakutan ko na itubig ang mga drama. Kamagtigang na lang tayo na. Sige. Sige, Jack. Salamat, gid, ha? Ikaw na lang bahala, Ho, Nay Minda. Jack, may obra ka? Wala naman, Diana. Nga aman, gabantay lang ko tinigang. Pwede kapaliog sa imo. Hakuti ko tubig sa banyo ay. Maligo ko. Wala to tubig eh. Nasudlan ko na to kay ina. Naligo si Manong Pilo. Obos kid. Amo bala. Sige, dali lang kayo sa uban ko sa bumba. Salamat kid Jack ha. Ayos Lihog na lang ko sang shampoo sa Tianggi ah. Sige. Dali lang ha. Mangayo ko anay kwarta kay nanay. Dali gid lang. Jack, Nay Minda. ay, bugtaw ka pa? Ho, Nay. Matulog naman ko gani. Sus, kapoy ka gid sa bilog mga pagbulig di obra sa balay, no? Wala, Nay Minda. Kabalo ko nga kapoy ka. Kay wala to ang sugo sa imo sang kabataan ko. Ayan pa kay grabing panag-ubon sa bomba. Wala kaso na ya. Masarangan ko man. Jack, pasensya ka na sa ila, ha? Sige lang, Pakisamahi lang sila. Para nga hindi kanila pag-awayon. Ho, Nay Minda. Gagsalamat gin paistan nyo ko di. Ha? Kaya kung wala, ambot ko din ko guro subong. Ay, naluoy ako sa imo, Jack. Nay, hindi mo gid kilalang pamilya ni Nanay Kulusil? Hindi. Nakamuno man siya sa akon kung taga-diin gid siya. Pero wala man ako makatutol sa lugar nga ginhambal niya. Sa kapis ko no, Nay? Oo, gani. Pero wala ko katultol. Kag nalipat na ko sa ngalan sang ginikana niya. Nasugid niya sa akon pero nalipat ako. May tani kung katultol ko ba? Kag kilala ko sila. Kay makadtoto. Ha? Ho, Nay. Galing wala ko katultol. Kag hindi ko sila kilala. Kag hindi ka man nila kilala. Wala gani sila kabalo nga nagkabata si Lucille? Ha? Oo, Jack. Wala kabalo sanday tatay kag nanay ni Lucille nga may bata siya. Mo bala, Nay Minda? Oo, Jack. Sige lang. Kay kung pagbuot sang mahal nga Diyos nga makakita ay kamo pila ka adlaw sang pamilya sang iloy mo, matawagin ina. Mga muyo lang kita, anak. Nay Minda? Babay ilang ana ina, Jack, Ang pamensaron ta subong kung paano ta mabuhi. Nay? Oo. Kung sa pagkaon lang, okay lang niya. Kung makakaon kami, makakaon ka man. Pero sa pag-abris ng klase,
Basi kung hindi ta kaya mapaeskwela siya. Kay hindi man hamon ina masarangan. Sige lang, Nay Minda. Wala kaso Nangpan ko. Salamat gid sa pagbulig mo sa ako na ya. Salamat gid, Nay Minda. Jack, dis nanay. Naglakat man to sa pilo. Danindahan. Mo bala? Titay minggid. Ha? Nga aw. Dali bala. Tagduan na ka taekwondo. Damo pa kobra pilo. Bay tayo bala na Karoon na. Pero Kaya daw hindi ka magpati na sagad ko gapati kuya. Ba't hindi ka magpati? Gapati gani. Sumbag bala. Ha? Sumbag bala kay pakitaon takang hindi mo kuya migo. Hindi lang pilo Sumbag na bala. Spaon na ka karoon. Sumbag! Dugit! Oo. Sumbag! Te, kigo ka ha? Wala ta kami higo. Sumbag luwat! Sumbag! Gidakop ng kamot ko. Gagin palapaw. Paglapaw sa sumbag. Turo mo dayon sa amusin niyo. Gituon mo ako sa tiyan, pilo. Kita mo? Sumbag laluwat! Pag gusto ka sumbag Hindi na ako, pilo. Nasakit sa tiyan ko nga gintuon mo. Okay. Sumbag na! Sumbag! Sige. Aw! Aray! Okay! Okay! Tinigo mo ka agad. Animal ka, Jack. Kasakit. Aring barat iya. Bakong! Ba! May talaga siya! Uy! Jack! Balik na rin! Animal ka, Jack! Takot ka ba sa diabetes? Mag-Dr. Alfred's Green Coffee ka na.
Kasabyang, sundan ninyo sa pagpamati ang mga matahom nga kasugpon sa aton sugilanon. Jack Balaan, Birador, diri sa aton panatuntunan Timbangan sang Katarungan. Ginsulat kag sa direksyon sang inyo alagad, Nunoy de la Cruz. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.